here at the Japanese second-hand store. Mga kay miug ka ng mga plato, mga unsa pa to kayon te. Mga kaldero. Kaldero, plato, ug unsa pa. Asay daghan kay diri ng mga plato nga set diri oh. Nauog. Diba? Pindot kaayo. Kani siya by piece man ni siya tino. De, by piece. Ang price. Pila po usually ang presyo ani te? Vision 200 Ay, o katong Vision nga napalit na mo napalit ni Ate Sisi last time 200 ra. Pero na ay nindot kay ganina nga kani bull Diba? Kani mga tisa, naapod sila yung mga tisa dire. Kani mga gagmay kay nga platito. Mga Japanese, mga siya gikan sa Japanese kani. Gagmay kay nga bowl. Kani sa mga bowl. Halat ay waki, parihoram na sa kung napalit last time. Kani mga Japanese yun siya kani mo inani para sa mga sushi. Di ba? Kana siya. Tapos in. Tapos siya din here. Kani, sa kani, sulanan. Mga. Si ate, tanaw na to. Masaya mong ipang din natin. Dito siya try. Kani, oh. Chut. Kani. Second hand. Second hand siya, second hand. Chess. Oh. Ano siya guys, mga plato. Gusto ko mo palit pero ang balay mo ang room hastang gamaya. Gamay kay mong room so it's not ideal to buy a lot of things. Kaya mo ang abot sila yung mga oh. Mga kani siya discount pa kayo. Only 5,500. Siya tapos drawer. Ano 7,500 siya. Nindot siya. Nice. Hello! Nag-abot mga Pinoy. Mas malaki pa buntis. Mas malaki pa siya ni buntis sa'yo. Uy, kanina lang hinawakan ng head na isusupla dito yung hindi siya maano sa bata. Pero kanina, kontuwa siya. Naghawa to kay para swertihin. Oh, tanaw na sila ibanga. Ganda naman yan. Ibanga, oh. Dako kayo, oh. So huge. Ibanga. Tapos sila naman ka din. Wala na ka napilian, te? Wala akong ipangita ang kaning whisker ba katong. Unya? Wala ako kabalo ko sa katong kuya ata. Naadaw siya dito ha. Naadaw siya ano? Okay na siya nakitandagan daw kayo diri. Unya asa daw? Kuya po ni si kay Alan ba? Dahil si kay Marie diri si Yara ipambilin. Ay na sila gitara, te. Nagani ang Ito ayo, oh. Jesus. Kani po, oh. Si... Ayan. Sila. Ang awa, oh. Kani siya, mga... Naapod sila yung oh. Rose. Sir, tanong mo nga sa kanya to. Rose. Rose. sana. Vlog. Palita ba? Hindi.
Na ano mang kuan? Na ano daw siya nang palit na ka? Wala pa, pero Kasayod. Ha? na ano? Na anak ka? Ma'am? Ay, ka ng manual? Ah, iyang gihatag nimo? Hindi, yan ko alian pero wala. Ano wala ko niya nagamit? Di siya ganun? Ano siya? Oo, napot sila yung mga ano, oh. Ano na? Halati! Oo, murag, musical. Sige, David. Uy, dapat na. Hindi na ko kagawa ng abli. Ano yung abli? Naman ganun. Oh, iyang pindod sa isa. Ay. Asom, asom. Parang ano, Uy! parang Ayan na, ayan na, ayan na. Ay, Yan. Unsa na? Unsa na? Cute. Unsa ni? Ambot, unsa ni? Parang ano, Unsa tawag ani? ay, parang guitar na pero ano siya. Ang piano. Si Matoy, ganahan si Matoy, ano? Sa kaya ni? Saan ka di pag-play? Parang ano? Keyboard. Hinay mag-volume. Nice siya. Accordion natin. Dili siya. Lahi man ang accordion. Unsa ni? Oh. 500 daw ni mahal ko eh. 500? Uy, thermo, ano eh? May flashlight oh. Unsa ni glass? Glass protection. Dapat sila yung mga ano, Uy, kuya. mga toys, Uy, kuya. pambata. Oo. Na. Nice kaayo. Grabe guys, daghan kay sila ito. Daghan kay sila. Mga ano po, trophy, naapod sila oh. Pero Japanese na kabutang. Kani oh, mga plato oh. Taglia. Taglia ang name plato. Kani kaya? Oh, wow. Ano siya? Ang sama niya siya nasugdan ni man? Palis ka cabinet. Kung ata. Asa may carpet diri oh. 1.5 daw. Ganahan gamit pa kito. Nakita ko po. Ako mga nakalit na carpet kay gamay. Social ko sila yung mga bag. Gusto ka? Ay, cream. Ha? Cream. Uy, mga tuta dito. Mga bata. Naapa? Oo. Dito. Basta, kuyog ta karon. Asa dito? Dito dapat sa may temple. Gitaw lang. Ba? Ano dito? Oh, sa next na ano. Ano dito? Ayun sa atin. Pero magmanawa ko, sir. Oo. Tinaka, ano ka? Ano sa natin? Ayun, ara. Mahal kaayo. Kani. Art Cuisine, brad, ang bilang ka sa kuan. Branded. Ugani. Hmm. Pila daw ni. Nindot pa yan ang mga artisin. 800 oh. Okay. Pila kaya ni? Ang gatang palit. Lah. Ano naman ako? Dali. Ay, okay. Ano naman ni? Unsa? Okay rin ako basan. Basan na siya. Wala, nagdutan ni ate nakapamita. Ay, ako ay pinakitan. Ako nakitaan. Daghan ba na nindot? Lagi oh. Nindot po niti oh. Kana nindot ko na plato. Isa ra ko ba? Okay. Pagsudlan, ramanig ano te. Ha? Ang set no?
sudan. Ginagmay nga sudan. Social, no? Uy, nasa Glendra. 110 lagi to. Oh, tapos sila ano, oh. 110 eh, dali. Mga Japanese sila Ano naman na na isda eh. Hindi na nilipad. Eh. Uy, nag-apos na gina siya dire. Isa mong kuyo. Tita Kayla? Ah, iyang papa. Ah ka, basket mag-badminton ka? Okay, go. Kita. Ano? Mga madam, oh. Ganda bilhin. Oo. Oo nga, magkano nga? Ang ganda. Ikaw kasi yan sa room mo. Oo. Buong room ko na. 4 o 5. Ah, kailangan daw 5, di ba? Para kasi Set yan eh. Set yan eh. oh my God. Ano pag Yan, isa no? lang? Pwede. Isa-isa, tagi-isa tayo sa bahay. Meron ka na ng supa, ganda ng supa mo. Gusto ko pag sofa yung meron ganito dito sa legs. Oo. Kulang na masahista na lang kulang. Sila yung mga shoes, oh. Pag may shoes dito ah. Hindi cashier nga, ipakita ko lang. Uy, Hindi magkasya. Jerry girl. Uy, kaya ko. Pero maliit siya. Hala, kuya, ani, oy. Kuya, kayo nga sandal, oh. Kuya, kayo nga sandal. Maganda yan. Ha? Anong nakaganda dyan? Maliit yung sa front. Oo. Style yan. Yung pang maliliit ang paa. Ate ikaw ba? Uy, Uy, nako. Tingnan mo yung paa ko. Tingnan mo. Sis para Yosef? Hindi magkasya. Uy, ang ganda. Oo, nindot to. Panit. Ha? Panit. Ano panit? Arati, oh. Ang ganda. Yayaman Ang guba na. Guba na? Ay, ganda. Ay, nandito, oh. Yayamanin. Ayoko. Bilhin ko yan. Ganda. Magaling mo. Ayan. Shining, shimmering, splendor. Bitawan. Bitawan mo yan. Akin na yan. Parang pera. Hindi ka kasabagay kahit yung kaya marami. Nandiyan na yung ano mo. Bukay ka dyan, Tuyo mo, 100. Tatlo? So guys, nandito pa rin kami, no? Oo. Tagalog kami kasi nandito si si Madam. Agoy, nandito din si Kayla and ayan. Actually, din walking distance lang sa padagan sa mong balay. So naglakaw rami ganina. So guys, don't forget to subscribe guys. Thank you so much. Come back for the next one next time.